Tungod sa bag-ong strain sa COVID-19 sa Malaysia, Sulu Province ipailawom sa lockdown sugod Enero 4, samtang Western Mindanao Command o Philippine Navy hugot usab ang pagbantay sa kadagatan. Anang report. Aron malikayan ang pagkuyanap sa bagong strain sa COVID-19 nga naa sa Malaysia, mas gipahugtan karon ang pagbantay sa Sulu Province ug Tawi-Tawi. Gani gipailawom sa lockdown ang tibuok probinsya sa Sulu sugod Enero 4 hangtod 17 sunod tuig. Nakikordina na si Western Mindanao Command Commander Lieutenant General Corleto Vinluan kang Sulu Governor Abdul Sakurtan may tungod sa lockdown. Mas gipahugtan usab ang pagbantay sa Tawi-Tawi gamit ang tulo ka barko sa Philippine Navy, ilabi na sa isla sa Sitangkay ug Taganak nga pinakaduol sa Sabah, Malaysia. Ang mga personahe gikan Sabah nga walay health certificate ug ubang dokumento dakpon ug ibutang sa quarantine facility. Samtang ang mga barkong gikan Sabah nga dunay kargang commercial products ang gitugutan una hangtod Enero 10. Gani kagahapon nagpagawas na og travel moratorium ang Zamboanga City Council ug Zamboanga City Local Task Force COVID sa kasikbit niining Sulu, Basilan ug Tawi-Tawi hasta ang padulong Sabah, Malaysia. I have spoken to Dr. Aranan and he has also recommended the moratorium of travel to Sabah. Nonetheless, it is going to be a joint and concerted effort with Western Mindanao Command and the city government of Zamboanga following our COVID-safe protocols. Hugot usab ang pagbantay nga ginahimo sa Western Mindanao Command, Philippine Navy ug Philippine Coast Guard. Pinagi sa pagpatrolya sa kadagatan aron bantayan ang mga barko ug motorized pump boat nga backdoor ang biyahe gikan Malaysia padulong Tawi-Tawi. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.